Magduwa mig bilyar di GB Sukal mga idol. Kay nanulong man siya karon, magtiradahay kunomi mao'y gusto niyang duwaon. Ay sus, kana kung duwa nga 69 mga idol. Ning tungura ako'y ni burak og una. Wala na ko damha ang uno ni Sudra mag-iyaha. Oy Manny Chris TV, unsa tig-ingon nimo 69 inyong duwa? 69 ing ko peso unya plus 10 siya. Unya karon ang dos walay sudlanan mga idol. Ang bula ato ni siyang pasuroy-suroyon. Uy hala ang dos na Sudra iya. Oy Manny Chris TV, correction ba sa giingon nimong 69? 61 raman na ang kwan. Oy, tiradahay. Aw, 61 na din na ingko pisot. I'm sorry na god. Ning tungura, long distance akong tirada. Tiratres, unya pakiting ang sudlanan niya. Magamit yun ako ang pakiting na ko aning trabaho Ay, imposible kay Manny Chris TV masyat. Ola, nasyat Manny Chris TV na taghapan. Wala gisipyat sa taghap ingko pisot. Paghilom ra gud mo diha ingko pisot og lulubot yo. Tanawan ninyo kung saon ako ning 4 pagpasulod. Naglisod gid kog tira 5 sunod. Maayo na lang kining 5 masulod. Lisod-lisod na ba ni tirahag yun? Imposible na gid naman ni Chris TV masulod ng 5. Punti gid ang lisura. What's unlearn lang ingko pisot og saon ako ni pagsulod tanawa. Ang bula ni kamarag iyaha. Manny Chris TV murag dili jud ko katuwa tong tiraha. Tuon na lang lulubot yo para madali ta. Unya kining size purti gining lisura. Kung masulod ni ang city purti nang sayuna. Taas kayong tsansa nga si GB Sukal mapildi ni nako ba? Hala sige tira naman ni Chris TV sige kag istorya. Oy tanaw na to nagmasulod ba ng size? Hala nasyakin man ni Chris TV. Grabe ning dota to tiraha man ni Chris TV. Oy kita na jud ka sa tirada nako ingko pisot. Ang city nag-ung-ung sa pangagyo. Imposible na kayo kung dili ni nako masulod. Kining akong itlog papiktan ako ninyong duhag yun. Aw kung masipit laptikan ginanamo yun. Imposible na kay nang mahitabo ingko pisot. Ang sunod tirahan utso na po. Tanaw na to og maprepare ba ni sa 9 sunod. Hala sige man ni Chris TV tirahin na ayaw sige istorya. Tanawa ingko pisot kung maprepare ba ni yun. Kay kining ako tirada wala ni sukod-sukod. Grabe man ni Chris TV. Prepare man kay sa 9. Aw unsa man day ingko pisot nataghapan na pod. Unya karon unom na lang ang nakabiling bola. Ikapito ang kulor puti bulumano ba. Ang sunod tirahan kay unsi na ang Jess giregalo man niya. Plastin si GB Sukal kay nanulong man siya. Ingon anak ka pinangga kung naidayo sa amuan. Oy sos man ni Chris TV namutbot na sad ka. Paunhanay ra man na sa butbot ingko piso. Kay kana si GB Sukal butbuton kayo na pod. Ang unsi nasulod na pod. Ang sunod tirahan ng 12 na gyud. Unya niingon ang referee nga lasbol na kuno ko. Kung masyat ni nako ako na ang nanalo. Mahirapan tayo sa kalisod aning trabaho kay usahay lasbol kuro grabata. Ang bangag mulihay sa bola. Unya si GB Sukal ni duol siya kay nagtuo nga barawtan niya. Grabiha man ni Chris TV awa makatira ang kontra. Aw mauna giingon ingko pisot nga taghapan nato gyud. Wala tay mahimo kay ang bola nasulod man gyud. Bitir lang next time na lang sunod.